of the souls in purgatory offered by family and friends. For the additional Thanksgiving Mass for the blessings and provision given to us, good health and everyone among family and members and friends, and a petition Mass and successful procedure of Amami Rusa, and continue recovery of my hip and knee, and safety and peace in the family and work. For the soul of Patronio Fortunato Ninita Fernando Francesco og Concepcion, Simeona Fructoso Rosa, Victor Roy og Viole og Johan Marvin og Wellington og Balbena, offered by Ree and Pamela Barcial and family. For the soul of Felisa David og Salon Clarita Benjamin og Wilfredo Violeta Edgardo, Emilia Gaudensia Roberto og Dinis Pompusa og Pamplot Eleuterio Frances, offered by Cynthia Monzon and family. For the Thanksgiving Mass for the graces and honor of Archangel Michael, Gabriel, and Raphael of Saint Joseph, the Mother Perpetual Help, Senior Santo Niño, of Saint Joseph, of Senior San Roque, San Antonio de Padua, Santo Padre Pio de Patelcina, and Holy Trinity of Virgen sa Guadalupe, and Our Lady of the Mount Carmel, of Saint Philomena, Santa Lucia, and Our Lady of Immaculate Conception, and Our Lady of Miraculous Middle, Saint Therese, and all the saints, mga pamisa usabalang sa kalag nila ni Reverend Father Jose La Peña. Sa kalag ni Jose Jr. Demisio Jose o Kim Alejandra Esmeralda Montano Hilario Magdalena Jose, Buena Alicia Felix Pablo Mercedes o Rosario Co, and all the souls offered by Little Lim. Sa kalag ni Flaxides Romeo Permitiva Marilo Jose o Juan o Maria Rosenda Anastasia Crispin, Bernardino Wenceslao Rosalina Agapito Therese, and all the souls in purgatory offered by Sarah and Jipri Payusan. Mga pamisaw sa balang sa kalang ni Reverend Father Bobby Paragoya and all the priests offered by all priests. Mga pamisaw sa balang sa kalang ni Linola Andresa Epitasio Domingo Jr. Aquino, Fabio Eugenia Danilo Rodolfo Senior, Rodolfo Jr. Jose Rosita Pasita, Eulalia Leolohia Magdalena Lucelito og Jomar, Mark Kevin Vicente Lolita Cardinal Ricardo Vidal, Reverend Father Jose La Peña, Monsignor Carlito Pono, Father Fernando Suarez, and Father Nilo Nimineo, Herminiana o Hermininia o Fortunato Agustin, Gina Prisi Joan Paterno Jose, Ontal of the Souls in Purgatory offered by Vijoy. Sa kalag ni Silvia Binondo o Jerino Binondo, and for the unborn babies, aborted babies of departed relatives and friends, for all the people who die from COVID-19, and for all the false souls in purgatory, especially the forgotten ones, daghang salamat. Additional Mass intention, Thanksgiving Mass for all the blessings and graces received by Reyes of family, for new job of Marilyn and answer prayers, for the successful interview of the approval of U.S. permanent residency of Reyes of family this August 22, 2025, for the successful 6 months work and to be accept a regular worker of a new company, and for the financial debt-free of Reyes of family, for the stable and prosperous company of Narnel, for the physical and mental healing of Zach Melnar, for the protection and safety of all my whole family from evil, for the total spiritual conversion of Nili Marie to the Catholic faith, for healing, conversion, deliverance, enlightenment, good health, and physical and spiritual healing of Priscilla Susima Efren of Maria Elisa og Acerella Rex John og Marilyn Narnell og Rocky Jr. og Marnell og James og Nili Marie, Jack Melnell, are for the reparation of occult sin of my father's side bloodline ancestor, and for the healing of Narnell from the acid reflux, and for the finding permanent housing and grant housing loan of Arias family, and for the finding sheep car for the Marnell James Call service. For the soul of Rocky Sr., Anastasia Yasrey og Leonardo og Filonella og Solficio Felesa Domingo, Florentina Luz og Zabiala Alberto Luzmenda,
Marcelo o Francis, Joseph and Mary and mother's side bloodline ancestry, and all the souls in purgatory offered by Ephraim and family. Mangluhod palihog alang sa pagampo sa organisasyon sa Lagad sa Dios as Obispo Teofilo Camomot. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom o kanaling abuhing Diyos, ang imong grasya agang gugma alang kanimo, managhimo si imong alagad, Teofilo Camomot, sa paghalad siyang kinabuhi, diha sa pagalagad kanimo isipari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampu ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas, maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ignan, ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog ni ining imong alagad. Mapabusanon kami nga liyupo kanimo nga imong itugot kanamo, kining among gipangayo. Ug karon atong ibungat ang atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoong mong anak, kabighari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, tinisayuta maingon sa langit. Magimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang ginumanaa kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Prayer for priest. O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers. On behalf of thy priest, give them a faith and a bright and a firm hope in a burning love which will ever increase in the course of their priestly life. In their lowliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their prostrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church, they are needed by souls, they are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of Priest, take to your heart your sons who are close to you, because of the priestly ordination, and because of the power which they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and to defend the ideals of consecrated life. Amen. Saint John Marie Vianney, in the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Manglingkod palihog ug atong paabuton ang anghelos.
Domingo mo pista. Palihog manindog alang sa pagampo sa Anghelos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Unam ko na sa salalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang kasi Diyos, siyampo kami makasala, karong sa oras ng kamatayan min. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman ni kanato sumala si mong pulong. Maghimaya ka Maria nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang kasi Diyos, siyampo kami makasala, karong sa oras ng kamatayan min. Ug ang pulong nahimong tao. Umpiyo siya ban kanato. Maghimaya ka Maria nga puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan ug bulahan manusab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang kasi Diyos, siyampo kami makasala, karong sa oras ng kamatayan min. Hiyampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Aron ako sa mga gasaan ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo, ibubu sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, masayod sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa cross, madala unta ngadto sa maymayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sugdan ko gapon sa tuigan wala katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Pabilin nga manindog alang sa santos nga misa. Daigon tang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipatay singgit, ang Ginoo labing himpit. Daigon tang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipatay sayaw, o bulang adlaw, upuga ng gitara, ipalanog ng trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Upuga ng gitara, ipalanog ng trompeta, salamat Ginoo sa imong kayo. Ani ana kita karon sa ikakauhaan o ika-20 nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Uban sa ato ang mga intensyon nga gibasa ganina, ilakip nato ang atong kaugalingong intensyon, mga pasalamat alang sa mga paaging ang Dios naghikap kanato. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Mga igsoon aron mahimo kitang andam sa pagsaulog ni ining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluy kami Ginoo, kay nakasala kami kanimo, ipakita ang imong kaluoy ug luwasang kami Ginoo. Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami,
ipakita ang imong kaluoy ug luwasang kami Ginoo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa kahitasan. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan. Ugadahi sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung haring Diyos samahan, magagahom sa kanan. Nagasimba kami kanimo, nagabasalamat kami kanimo, nagadayeg kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaloy, kaloy kami, ikaw nagalingkod sa to, samahan dawata ang among pangangamong Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing lang doon, O Jesucristo. Ubang sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang, og labaw sa tanan aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo. Kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot, kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang mga opisyal miingon sa hari,
Angay patyon kining tawhana, ang iyang gisulti, makapatalaw sa atong mga sundalo, ug mauusab kini ang iyang gibuhat, ngadto sa tanang tao sa syudad. Makadaot sa katawhan nga nahibilin sa syudad, kining tawhana, nagtinguha lamang siya sa pagpasakit kanila. Busa, miingon si Hari Sidikiyas, "Kun mao ka na, kamoy bahala kaniya. Busa, gikuha nila ako, o gidala o gituntun didto sa atabay ni Prinsipe Melquias, nga didto usab mahimutang sa lagwerta sa palasyo. Gimad-ana sa tubig ang maong atabay, og lapok na lamang ang didto sulod niini, ug busa nalubong ako sa lapok. Ug migawas si Ibidmilik sa palasyo, ug giingna niya sa hari, giingna niya ang hari. Kamahalan, ang gibuhat ni ining mga tawhana, dili maayo. Ilang gihulog si Jeremias sa atabay, ug mamatay gayod siya sa gutom. Wala na'y pagkaon sa syudad. Busa, gimanduan sa hari Ibidmelek sa pagdalag tulo ka tawo, aron kuhaon ako, aron dili ako mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, dali og tabangi ako. Ginoo, dali o tabangi ako. Nagapaabot ako, nagapaabot sa Ginoo, ug miduko siya, aron pagtan-aw kanako. Ginoo, dali o tabangi ako. Ang Ginoo nakapati sa akong singgit, iya ko nga gikuha gikan sa kahiladman sa kalaglagan, gikan sa lapok sa kaluwasan. Iyang gipahamutang nga akong mga tiil, ibabaw sa bato. Giligo niya ang akong mga lakang. Ginoo, dali o tabangi ako. O gibutangan niya og bagong awit ang akong baba. Usa ka emnong ngadto sa atong Dios. Daghan ang mutan-aw diha sa kataha, ug musalig sa Ginoo. Ginoo, dali o tabangi ako. Bisan kisakit o kabos ako, apan ang Ginoo
nagahuna-huna ka nako. Ikaw ang akong hinabang, ug akong manluluwas. O Diyos ko, ayaw pagpanagana. Dali o tabangi ako. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sanglit gilibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga makababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Ug daganon ta ang matinud-anon ang lumba sa atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mga mata kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug paghimpit niini. Wala siya mulunga bisan pa sa iyang pag-antos sa krus. Wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagkamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga nadawat niya. Ug naglingkod siya karon sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kung unsa ang iyang giantos, kung unsa ang iyang pagpailog, taliwala sa labing pagsangpit sa mga makasasala. Busa ayaw kamo kaluya o paglunga, kayang inyong pakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ablihang among mga kasing-kasing o Ginoo, aron pagpamating sa pulong mo. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kaniyo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, mianhi ako aron pagpadilaab sa kalibutan ug pagkaayo unta kun kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala kundili pagkabahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop, mabahin, 3 batok 2 ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki ug ang mga anak lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babayi ug ang mga anak nga babayi makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babayi makigbatok sa iyang mga binalay ug ang mga binalay
makigbato sa ilang ugangan nga babae. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Blessed evening to us. Murag makapanlimbahot sa balahibo ang atong Ebanghelyo karon. Ilabi na sa straightforward, no? Diretso-diretso nga pagkasulti ni Jesus. Kanunay nato kini nga hatagan og pagtan-aw diha nga ang Ginoo mao ang Ginoo sa kalinaw ug sa kadait. Pero ania karon ang mga pulong ni Jesus nga makapaukyab, no? Nga makapakagot sa atong mga ngipon. Uy, ngano man ni? Di ba siya ang Dios sa kalinaw? Nganong dili man, nganong pagkabahin-bahin man ang iyang dala? Siguro, usara ni siya sa mga paagi ni San Lucas sa iyang pagsulat sa iyang Ebanghelyo. Aron, ang mga nagbasa o ang mga nakabati, magitawag nato og ma-desynthesized. Kay kita usahay, og dili man sa tanang higayon, mamati ganita sa Ebanghelyo, mag-expect yun dayon tanganindot kayo ang mensahe. Muna nga sa atong mga expectation, di na ta mamati, di na ta magtagad, no, atoan na lang i-presume. Muna nga, aron makatch ang atong attention, na ay gitawag sa literary point of view, sa pagsulat sa literaryo, nga para usab ma-shock ang system sa mga namati. Apan unsa may bottom line, unsa may linugdangan ni ining tanan. Una, ang pagsulti ni Jesus sa mahitungod sa pagkabahin-bahin, adunay kalambigitan sa tagsa-tagsa nato ka mga tubag sa hagit ug sa imbitasyon sa pagtuo. Tinuod na nga kita na ning kamot, diha sa atong pagtuo nga mahimo kitang matinud-anon. Apan dili tanan sama sa gitawag nato og level. Lain-lain ta og degrees. Kung naa may taas og degree na apoy mubo, na apoy wala. Kamatuuran ka na mga kaigsuonan. Apan kini hagit, nagpabilin nga hagit, nga bisan og gamay na lang yun kaayo ang atong gihuptan, basta mutuo ta. Apil kita sa gitawag sa Ginoo nga magpabilin diha sa maong pagtuo. Apan dili na igo nga rason, nga igo lang na, gamay lang oy, simba lang kong kadali. Humagwalis pare, lakaw na ko, kay taas kayong walis pare oy. Ay, bati ang choir, di ko muadto. O di ba humagkalawat, pauli na ko. Bahala na kung sa ilang buhaton. Pero tipik na, hagit na, ang na sa atong padulngan ngadto sa gitawag og kahingpitan nga giingon sa Ginoo. Walay perfect natong tanan dinhi. Mao na nga kita naa sa dalan padayon nga naglakaw, nagbaklay, nagpanaw padulong sa maong kahingpitan. Ang ikaduha nga punto, si Jesus naghisgot lamang sa usa ka natural nga sitwasyon sulod sa panimalay. Ngano man nga magkabahin-bahin, ngano man kuno nga ang amahan o ang anak nga lalaki magkabahin-bahin man, nindot kayo tong estudyante pa ko, diha mi gihisgutan sa maong pagtuki ni ining maong pagbasa, nga natural kuno kayo na nga adunay conflict sa amahan o sa anak nga lalaki, kay normally, ang mga anak nga lalaki, adto man na makigsuod sa mga mama. Di ba natin expression nga mama's boy? So ang amahan nga natural, ihagod ng asawa, nanay mo ilog, muna anak diya magagikan ang conflict. But it is just a relational perspective. Nga naman nga ang mga anak babae, makikuan man sa inahan. Kaya ang mga anak nga babae, adto muna sa papa. Nya ang ama, ang inahan, adto biya gina sa bana niya. So muna nga adunay gitawag nato og panagkabangi. Pero sumala sa kong giingon, tipik lang na sa bulog sa pagtubo nato diha sa mga relasyon. Adunay nindot pagyud nga gisulti, kay ang mga binalayi makigbatok sa ugangang babae.
Ambot lang og naay mo tindog ninyo ron kung moingon ko, tinuod ba na? No? Ngano kaha ng mga ugangang babae adunay gyud kanunay nga medyo I don't know, no? Misunderstanding or dili ganahan. Kay ang tubag ana sa psychology, ang inahan, di ba? Ang lalaki suod man sa inahan, ang anak nga lalaki, unya og maminyo na, kuhaon na, wala na siya. Muna nga ang iyang rival mao ang binalayi. Salamat sa Dios, wala gihisgutan ang mga ugangang lalaki ngadto sa ilahang mga unsay tawag ana, ang babae kay binalayi man, unsa may tawag anang laki, ni lalaki. Dili. So kinitipik sa mga daghan og nagkalain-lain nga matang og yugto sa atong kinabuhi. Apan adunay mas maanindot pagayod nga kamatuoran. Kay kung aduna man panagbangi sulod sa panimalay, posible og 99% usab nga ang tibuok banay adto kang Hesus. Ang atong pagtuo diha mismo sa mga buluhaton sa panimalay, ilabi na diha sa pagampo, diha sa pagtinagdanay, diha sa adlaw-adlaw nga pagpaningkamot, bisan pa magnaay mga gagmay nga kakulian, padayon kita nga magpuyo diha sa usa ka banay, kay ang banay balaan nga relasyon, usa kini kabalaan nga gasa, kay ngano man ang Dios gani mismo ang iyang anak na tawo diha sulod sa usa ka banay. Sa atong pagbalayon ning Santos nga misa, nining maong Domingo nga nagkalawom na kita diha sa atong mga pamalandong, hinaot unta nga kitang tanan maghatag sa balor, sa value sa pamilya dinhi sa kalibutan, dinhi sa katilingban, o ilabi na isip simbahan. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Mga igsuon, si Jesus miingon, ang mukaon sa akong unod ug mainom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Hiniusa kang Kristo, magampo kita karon ngadto sa Dios atong Amahan ug muingon kita, Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nang pangulo sa simbahan, mapanalaginan sa kaisog ug kusog sa pagiya sa mga matuuhon, uban ang kinaadman, ang kaligdong ug ang kaluoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan ug sila kansang mga paghukom, makaapikto sa kinabuhi sa uban,
Magiyahan kanunay sa Dios nung kinaadman, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang Espiritu Santo, mugiya ug mudumala sa mga kabatanunan, sa tanang dapit diha sa tanan, nilang mga desisyon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga kita nga nag-alirong ni ining talad kan-anan sa Ginoo, kahong adlawa, malig-on sa atong pagtuo, ug maghingpit sa atong pagsalig. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga nangamatay, mopahulay diha sa kalinaw, ug mabanhaw diha sa himaya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan sa kaluoy, ang imong gugma alang kanamo milabaw sa tanan nga among gilauman o gitinguha. Pasayloa ang among kapakyasan, ampingi kami diha sa imong kalinaw ug tultuli kami diha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. We offer our lives to the Lord up above. We offer our hearts, for it's Jesus we love. And now as we pray, may the Lord come and sing, that we'll share in His glory one day. We offer our hope for each day that we live. We know without Christ we have nothing to give. So now as we pray, may the Lord come and sing, that we'll share in His glory one day. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton untas Ginoo sa kipisyo gikan sa imong mga kamot, alang sugday pagmayad siyang ngalan, alang usab sa tong kabuslanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata ang among sakripisyo, Ginoo, nga maoy panagbayloay sa mga gasa. Pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag. Makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang ibayaw nga dosa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayog matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhayog magagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya o magamay, imong mga binuhat, ang mga kausaban sa takna ug panahon, nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan, ug itugyanan ug gahom sa pagbuhat, uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad, aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan, ug magdaig sa imong himaya, diha sa tanan imong mga binuhat, pinagi ni Kristo among Ginoo. Nga gidaig og isangyaw sa langit ug sa yuta,
sa mga anghel ug arkanghel, sa walay huno nga awit sa pag-ingon. Santo, Santos, Santos, Ginoong Diyos ang kagahuman. Santos, puno ang langit, o yutas ang imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitaasan, sa kahitaasan. Daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, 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 Hosana sa kahitaasan, sa kahitaasan. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dahawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dahawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo galang sa tanang mga tawo, aron ang mga salama pasaylo, buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo, sa tanan nga mga obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway.
Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag anak kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 Amen. Sa sugo sa atong manunubos ug inumol diha sa balaang pagtulunan, mangahas kita sa pag-ingon. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, binisayuta maingon sa langit. Ang talanunan mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga salang, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Diling mo kami, itugyan sa panlan. Tinunuan, luwasa kami sa rautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among manunubos si Jesus ang Kristo. Kay mo man ang gingarian, ang dahomogang himaya, ang tod sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala kung dili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Unasap kanimo. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inigsoonay. Shalom, peace, kadait. Poderolo sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Aloy kami, hatagi kami sa kalibutan.
Ania ang kordero sa Dios. Ania siya nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan kadtong gidapit alang sa panihapon sa kordero. Ginoo, dako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. I want to sing. It says to pray. One body, one people, united we stand, divided we fall. If we put our trust in the Lord, there'll be melody, love and harmony in every heart.
magampo kita. O Dios nga maluluyon, pinaagi nining sakramento gihiusa mo kami kang Kristo. Sa pagpaningkamot namo, pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makambit kami sa iyang himaya diya sa langit. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Adunay pipila ka mga pahibalo nga nagdapit kaninyo karong umaabot nga Agosto 24 mao ang installation sa mga bag-o ninyo nga mga pari sa team ministry ni sa Mabulo og kung pwede ka mo makatambong himuon kini sa alas 8 sa buntag Domingo kana Agosto 24. O kaninyo nga adunay pagmahal sa mahal nga Birhen Maria, gidapit usab sa pagtambong sa 2,000 Hail Marys nga pagahimuon diha sa De La Serna Hall. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonders of your name. For the word that you speak, and the song of forgiveness, and the song and of gentle mercy and of peace. I will sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonders of your name. For the word that you speak, and the song of forgiveness, and the song and of gentle mercy and of peace. Thank you.